Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katawhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga balita o isyu sa katilingban, atong hisgutan, balitang kasaligan, balitang walay gidapigan, Love Radio News, mga balitang lokal, nasyonal, regional o international, sports news o showbiz news, Love Radio News. Headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong buntag o kini ang inyong Love Radio News morning segment. Ning adlaw nga Biyernes, pizza 18 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Sa unang balita, impeachment trial ni BP Sara Duterte, posible magsugod sa Agosto 4. Posible nga magsugod ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte sa Agosto 4, sumala kang Senator Joel Villanueva. Gibutyag ni Senator Joel Villanueva nga tungod adunay State of the Nation Address or SONA si President Marcos Jr. sa Hulyo 28, ang trial posibleng ipahigayon pagkahuman na sa abli sa 20th Congress kung usa ka semana human ang SONA. Nagalaw ang mga senador nga marimedyohan sa Korte Suprema ang mga petisyon batok sa impeachment complaint ay magsugod ang pagtaral. Una niini nagsumiti ang Senado og manifestation ad cotillam sa Korte Suprema isip tubag sa ilang hangyo sa Kongreso. Dugang balita, PBBM abli sa bisan unsang makahuluganong sugyot gikan sa OVP. Matod pa sa Malacañang. Kanunay nga abli ang buhatan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tanang mga makahuluganong mga sugyot o rekomendasyon gikan sa opisina sa Vice President nga makapataas sa kinabuhi sa mga Pilipino. Kini ang gipahayag ni Claire Castro nunod sa pahayag sa Office of the Vice President nga walang gisuportahan sa gobyerno ang pundo sa iyahang buhatan alang sa mga proyekto o programa sa OBP. Sa press briefing sa Malacañang, si Castro niingon nga gidawat og walang gisalikway sa administrasyon ang mga maayong sugyot gikan sa OVP. Ingon man nga andam si Presidente Marcos nga maminaw kanila. Dugang usab niini nga adunay higayon nga niingon si BP Sara nga nasayod siya sa formula sa pag-ubo sa presyo sa bugas sa Pilipinas apan nagdumili kini sa pagpaambit sa gobyerno. Kay matod pa ni BP Sara dili siya gustong mutabang sa administrasyon. Buot pasabot niini nga ang giingong pagbabag sa iyang gustong buhaton alang sa katawhan dili gikan sa gobyerno og nigikan kang Presidente Marcos. Dugang balita dinhi sa Love Radio News alang sa Showbiz News. Love Radio Showbiz News. Chris Aquino inanay nga nagpakita og timailhan sa pagkayo, timbang na dungagan. Padayon nagpakita og timailhan sa pagkaayo si Queen of all media nga si Chris Aquino sa iyahang pakigbisog sa autoimmune disease. Matod sa suod nga higala ni Chris nga si Dindo Barales. Sa usa ka post sa social media gipaambit ni Barales ang mga hulagway sa aktres nga bisan og naglisod siya sa mga yanong buluhaton sama sa pagbarog naning kamot gihapon nga mahimong independente. Gipaambit usab niya nga makapila ka higayon nga natumba si Chris tungod kay naningkamot siya nga mag-inusara. Ingon man nga nakadaig kini sa desisyon ni Chris nga mopuyo sa usa ka pribadong beach resort diin matod pa niya nakatabang sa hinay-hinay nga pagkaayo. Mipakita sa abog kausaban ang timbang ni Chris gikan sa 82 pounds niadtong Enero ning tuig. Nihimo na kining 112 pounds timailhan nga maayo ang iyang kahimtang.
Nagpasalamat si Barales sa mga padayong nag-ampo alang sa kahimsog ni Chris ug giklaro niya nga dili tinuod ang mga impormasyon nga mikatap na nga aduna siya'y kanser. Og sa laing balita, Love Radio Sports News. Sports News. Manny Pacquiao padayon nga nagbansay alang sa iyahang nagkaduol nga sangka. Wala gipanungbaling ni Filipino boxing icon Manny Pacman Pacquiao ang kainit sa panahon aron lang makapadayon sa iyahang pagbansay sa Las Vegas. Nagbuhat siya og shadow boxing og ab working sa Raiders training facility sa Las Vegas. Sa gawa sa gym, jutay na lamang na nagjogging og naghimo og pipila ka outdoor exercises. Kini usa sa mga katapusang workout ni Pacman. Pipila ka adlaw ay hang ilang away kang Mario Barrios nga ipaygayon karong Domingo oras sa Pilipinas. Gipanguluhan sa veteranong boxing coach nga si Freddie Roach ang pagbansay ni Pacman. Giyatagan sab ni Pacman og gigayon ang pipila niya ka mga fans nga nagulat sa gawa sa gym aron nga makapapicture kaniya. Og mao kini nga atong mga balita dinhi sa Love Radio News Morning segment. Ning adlaw nga Biyernes, pizza 18 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025, ang inyong tigbalita, Romwell Marquez. Good morning, Metro Davao. Kailangan pa bang i-memorize siya?